Nagpahimangno ang National Commission on Indigenous Peoples Region 11 sa mga tribo nga dili pwede ibaligya ang ancestral domain ubos sa balaod. Ano yung report ni John D. Esteban? Dinhi sa Davao City, nasayran nga naghitak ang pagpamaligya og ancestral domain labi na sa Marilog District. Sumala sa National Commission on Indigenous Peoples Region 11 nga ang mga lumad mawad-an na og yutang kapuy-an tungod niini. Subli silang nagpahimangno og ilang giklaro nga base sa Republic Act 8371 nga dili pwede ibaligya ang ancestral domain. Sanglit kini alang sa tribal community. Nga bawal gini siya ibaligya kay kini manggod ang kadti stewardship ra manggod ni siya. Kumbaga na sila ay punishment nga kung ilan silang ibaligya. Kay sa April law, ang sunod pa nga generation magong gyapon na nagiana bisag ang anak nila nga napa sa tiyan mo gyapon sila man nagiana kung sila na ilang ibaligya so wala na sila maabtan nga kuan nga ancestral domain. Base sa Ipralo, pwede mapriso og hangtod 12 ka tuig ang musupak niini ug makamulta og 100 ngadto sa 500,000 pesos. Daan ang giingon ni Indigenous Peoples Mandatory Representative sa City Council nga si Dato Rudy Mande nga daghan na ang nagatukod og mga propiedad sa mga ancestral domain. Tun-an sab kuno niya kini aron masulbad ang maong problema. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.